Gipaambit sa Archdiocese of Davao ang kamahinungdanon sa Miyerkules sa Badlis o Ash Wednesday. Agig pagsugod sa panahon sa Kwaresma karong adlaw. Gani dagsa ang mga Davaoenyong Katoliko nga nagpabadlis sa San Pedro Cathedral sa Davao City. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Gipangunahan ni Davao City Archbishop Most Reverend Romulo Valles ang usa sa lima ka mga santos nga misa sa San Pedro Cathedral sa Davao City karong Miyerkules sa Badlis. Ang maong panahon mao gimailhan sa pagsugod sa sagradong panahon sa Kwaresma. Ang 40 ka adlaw nga panahon sa pagampo, almsgiving ug pagpuasa. Usay preparahan so that we can one more time this year we can with like the gospel with inner hearts, why hapon sa externals, but with spirits, with kalag, with hearts prepared to see one more time the grace of the cross, Good Friday. Pinaagi sa pagbadlis og krus sa agtang, ginapahinumdum sa katawan nga nagikan kita sa abo ug mubalik gihapon sa abo. Nagasimbolo kini sa mortality ug ang pagbalik ngadto sa Ginoo. Ginapahinumdum niini nga ang panahon sa mga tao sa yuta kay lumalabay lamang ug kinahanglang manimuyo matag adlaw nga sumala sa kabubuton sa Ginoo. Ngayon mo si Jesus, bantayan mo. With kay panahon niya, grabe po. Grabe. Ang almsgiving, fasting, and praying. Pero, sabi karon niya, kung magtampo mo, ayaw makita. Tago mo. Kung mag-fasting mo, ayaw pa gutom kayo ng mga naong. Ayaw makita. Lakip sa mga aktibidad sa San Pedro Cathedral karong Kwaresma, ang Way of the Cross, Open Lantern Recollection o kumpisalan sa Cathedral. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.